Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ano yan ang bunta mga igala ni atong tulumanon sa kahanginan CONA, Cathy Kisses on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Babino adlaw karon nga unsang tarong adlaw Lunes no Lunes tibuo kalibutan no Lunes adlaw alang sa tanan ayan una siya mga igala no so kumusta naman no Bino kanang ato di nga timbayaon usab ug may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaparian Lukop Kabisayan ug Mindanao. Ako mga classmates, of course, si Padre Obing Masyon, dina sa Dawin, si Padre Kining Dabi Heramis sa San Juan Siquijor, ug ang akong classmate usab dinhi sa may Quasay Parish sa maning parokyaha, no? Quasay Parish sa kining Batinggil. Ayan, no? Abi, no? Padayon ta mga higala, no? Kumusta, no? Naginaot ko. Kumusta naman si Pritchie, no? Sorry kay Pritchie, no? Ang katong last nalimot man kus pangalan ni Pritchie. Mura ba in taong yun? Kinintigulang na ito mga higala. 66 na ba yan ko? No? 66 years old na. So, usahay na naging mga pangkalimot ba? Dili pangkalimot-limot. Pangkalimot na yun. Ayan, no? Hala no, Blessed Emmanuel Ruiz ang ato karon nga and companions no. Ang mo ato karon pangayuan og pagampo sila pod ang ato karon nga kining mga saints of the day no. Si Blessed Emmanuel Ruiz ug ingmon sabang iya ang mga kauban. Apan sa dili pa ato nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ingon manusab ang atong mga igsuon nga mga kaparian Lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato karon nga pagsibya. Kumusta na ba nang ako ang mga kaigsuonan nga mga membro sa kuan kining ato ang Commission on Migrants. No, doon natay meeting rong gabi ha, no? Karong gabi mag-meeting ta uban sa ato sa Marian Marian Center, no? Kay nanganda man gumiron mahigala karong July 24, Biyernes na mo bisita ang Berhen sa Antipolo. So muna nga alang ni adtong gustong mo usa mo kuan pod mo kana bitang mo kuan ba kana bang mo debus kato mga nagdebusyon ba bisita mo diri sa kuan bisita mo diri sa ato aga kuan kining sa ato nga simbahan sa katedral no kay karong adlaw ganin na naabot na gani no naabot na gani ang Birhen sa Antipolo ay ano lalano padayon na karon diri sa katedral of course ni Bichi ni kuan po dunay mga viewing mga pagdebusyon pagpanangkot lalano padayon ta mga gala abino ara kita sa ato nga CBCP News balitang simbahanon ni ining kamudtukon bueno atong simbahanon katilig ato nga CBCP News balitang simbahanon ni ining kamudtuhon July 4 samantaron mga higala July 5 no July 5 na taron mga higala padayon karon ang ato mga kaigsuonan no sa ilaha usab nga padayon karon ang karong adlaw nanawagan karon ang mga kaobispuhan alang sa kanabitang dili July 5 July 6 no July 6 no alang nanawagan karon ng mga kaibuspuhan ay ampo gyud no ang gisuga na no nga kining impeachment complaint bato kang Inday Sara no sabsan ako nanawagan po ko nga mulutaw gyud ang matud pa kining gitawag og nga mulutaw gyud ang kining gitawag sa in English og truth the truth will set us free no so muna karon panawagan sa mga kaobispuhan sa mga katawhan nga magampo gyud kita no nga magmalampuson gyud no magmalampuson gyud nga kapista ang kining gitawag natong impeachment complaint
ipahigayon karong adlaw. Dili dayta July 5, no, gahapon dahil July 5. July 6 karon, July 6, no, ato arang bakwiyon, no. Abi daw padayon ta ug nanawagan karon si BCP, nanawagan karon atong mga talahurong obispo nga magampo kita, no, para sa malampuson nga pagpahigayon sa impeachment trial ni BP Sara aron mailhan ginato, no, kung aron mulutaw gyud kun unsa ang kuan ang matud pa kamatuuran luyo ni ining gipahigayon nga impeachment complaint batok sa atong vice presidente, no. Dili ingon nga ingon ang mga obispo nga makuan gyud makonbikte, dili. Ang panawagan sa obispo mao nga mulutaw lang gyud kun unsa ang matuod, no, aron matagaan puno hustisya ang tanan. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis, Pope Leo XIV, padayon gihapon ang panawagan alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Gani, padayon siya sa iyahang mga pag-awhag usab kanatong mga katawhan nga mugahin gyud og panahon sa pag-ampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Okay, no, padayon ta manghigala sa ato nga mga buluhato ni ining kamudtuhon. Ug ari na ta manghigala sa ato nga kining Saint of the Day. Sa ako na ginaingon kaganina manghigala, ang atong Saint of the Day karon mao si Blessed Emmanuel Ruiz ug mga kaubanan. Abi do kini si Blessed Emmanuel Ruiz, natawo siya ni adtong tuig 1804, no? Sa Santander, Cebu. Dili sa Santander, Cebu. Santander, Spain. Unya nahimo siya nga usa ka kining Franciscan priest and served as a missionary in Damascus. During their missionary stint, anti-Christian riots shook the entire city and thousands lost their lives in just a short time. Among them was Emmanuel and his brothers Franciscans, and they were beatified by Pope Pius XI. Ayan, no? So, makana, no, nga tuwa karon nga santo, si Blessed Emmanuel Ruiz. Okay, no, ari na ta mahigala ato dahil nga timbayaon mahigala o mayong hapon usab, no? May mudto di ay, no? Ang atong mga kamadrihan, no? Dinha sa ang atong mga kamadrihan usab, mga Polinian sisters, no? Kumusta na mga sisters, no? Wala lang dyan ko kaya kalugar o bisita karon sa atong mga Polinian sisters kay medyo busy-busy na tagamay, no? Unya ato pong gatimbayaon ang ako ang kanihi mga parokyano nila sa Tanhay, nila sa Sindiri sa Sibulan, dito usab sa Bayawan, dito sa mga Bayawan ka ako ang mga assignments may gala diri po sa Tanhay sa Sibulan, no, dito sa may Bayawan, sa Kalumbuyan, sa Bayawan proper, sa Kalumbuyan ug sa Asaman, dito usab sa Dawis. Ayan, no, kumusta na mo? Hinaot ko nga okay ra ta, no, wala ray problema. Abi no, ari na ta may gala ang atong topic karon July 6, no, ang mao gyapon teaching authority of the Catholic Church. Unsa ganito, atong i-review lang gamay manghigala ha. Ang teaching authority of the Catholic Church nagagikan mismo kang Kristo, kay si Kristo magyud mo nanudlo, no, kining ato agira ni og pagsuporta usab sa mission ni Kristo. Kana bang ato ba siyang gisuportaran ba mo nang kita pod, no, kita pod mga tawo kuan punta kanang moapil punta ni ana, no, gani kabubuton gyud sa atong Ginoong Jesucristo nga aduna gyud mga tawo nga mooy musuporta kaniya. Muna nag-recruit siya og 12 ka mga apostoles. No, unya ang maong 12 ka mga apostoles iyaha kining gitagaan og katungod, no, sa pagpanudlo. No, matud pa, no, sa Mateo 18 kapitulo 18 iyang giingnan ang iyahang mga tinud-an nga mga apostoles. Ug sultihan ko kamong tanan, susihan ko kamong tanan ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ano, ito pa manudlo. Unya ang maong katungod sa mga apostoles ila kining gipasa ngadto sa ilahang mga tinud-an usab, no. Ang ilang mga tinud-an mo gitawag og mga apostolic fathers, no. Ila kining gipandungan sa ilang mga kamot, no, sa
Buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 8, versikulo 17, gipandunga ni Pedro ug ni Pablo amang sa ilang mga kamot ang mga tinud-an ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ug matud pa sa buhat sa mga Apostoles, Kapitulo 6, versikulo 6, o mao gihapon ipandong sa ilang mga kamot ang mga Apostoles. Muto si gitawag og ordination. Na unya human niadto ang mga Apostolic Fathers, ang mga tinud-an, no, nanudlo pud sila. No, unya ang usap pipila sa mga ilado gyud kayo nga mga Apostolic Fathers mao sila si Pope Clement of Rome, no, na naordinahan ni antong 99 AD nga mismo si San Pablo ug si San Pedro gyud ang nagordina, no. Unya si Saint Ignatius of Antioquia, no, nga mao gyud usay nga giordinahan usab ni San Juan the Apostle, no. And then si Saint Polycarp of Smyrna na ordinahan gipandungan usab sa kamot ni John the Apostle. And then Papias of Hierapolis, no, mga hearer of Saint John and associate of Saint Polycarp, no, mga nakadungog sa mga pagtulunan kini ni San Policarpo sa Smyrna o mismo usab sila nga na nudlo usab sila, no, nya mga sakop po sila ni San Policarpo. No, unya ang Didache, no, Teachings of the Apostolic Church. Kining Didache mga gala, dili ang nagsulat ni ini mga anonymous nga mga kuan, anonymous nga mga writers, pero ang tanan ang ilang gisulat mao gyud ang tanan nga gipangtudlo nila ni mga kauban o mga apostol, San Pedro o mga kauban. No? So muna yung gitawag og Didache, no, Didache. Binang ato lang unya gihapon unyang tunan gihapon ang Didache, no. Unya matud pa human nga natigulang na pud ang mga Apostolic Fathers, ang mga tinun-an na pud sa mga Apostolic Fathers mao na po ni padayon, no, sa ilaha nga gibuhaton. Gitawag na po ni sila og mga Church Fathers. Nya kinsa man ni sila? First is mao kadto sila ang mga apologists, no, from 130 to 200 AD. Ilag yung gidipinsahan na pod, no, ang mga Kristohanong pangtulunan batok sa daghan kaayo nga mga pagano nga mga philosophers o Christian mga matud pa false accusations. Usana niini mao ang pinakasikat gyud nga kining Church Fathers mao si Justin Martyr, no, o usa-usab si Tatian o si Athena. No, unya lain usab nga grupo sa mga Church Fathers nga mao'y nabinla na pod nila nila sa mga apostoles, mao ang mga polemicists ug mga theologians na pod, no. Sa tupang gipadayon gyud ang pagpanudlo, wala gyud ingong putol-putol. Unya ilang gi-define an orthodoxy, unya ilang gi-combat ang mga heresies like Gnosticism. Unya lain pod nga church father nga nitabang pod gyapon sa maong gibuhaton mao kini si Saint Irenaeus of Lyons, no, Lyons, no, disciple po ni siya ni San Policarpo. No, Tertullian, no, Corcates mao gyapon mga first major theologians to write extensively in Latin. Ngingig ni si Tertullian kay sa una lahi-lahi man nga mga pinulungan ang gigamit, pero kini si Tertullian nanudlo ni siya, pero ang iyang gigamit mao ang official language of the Catholic Church nga Latin, no, wala no nya dito na do na po yung mga kuan, do na po yung mga catechetical schools daghan kayo founded by Clement of Alexandria, Origen, and they synthesized theology with Greek philosophers. Nawala na nga ang Greek philosophy na kuana na synthesize together with kining gitawag og Christianity, no, Christianity nya kasi ganito mga Greek philosophers, of course sila si Plato, daghan kay ni sila, no, Plato, si Aristotle, no, daghan kay ni sila, no, na synthesize ni pinaagi sa mga catechetical schools. Ingon ni ana, no, sa tupa kun atong tan-awon gikan kang Kristo ni go down gina paingon sa mga apostoles, dayong gidawat na pod sa mga apostolic fathers, dayong gidawat na pod sa mga gitawag nato og mga church fathers. Ano sa tupa wala gid ay putol. Gawas pa sa mga walay bugto
no, walay bugto nga mga Santo Papa, no, sa mga Santo Papa. Gani kung atong tanawon, ang mga Santo Papa maupoy ni padayon gyud, no, ni padayon gyud sa mga pagpangalagan. Gani adunay 267 ka mga ka Santo Papa gikan mismo kang kining gitawag og San Pedro. Ana, no? So muna siya. No, unya padayon ta balik-balik ta human sa mga higayong mga church fathers, wala na mga church fathers ni abot na sa punto nga medieval church na kana mga 10th century na pataas, no, 10th century na nahuman na tong panahon sa mga apostolic fathers, nahuman na po ang panahon sa mga church fathers. Kinsa naman po nipuli na ang mga medieval councils, no, mga medieval councils. Unsa man to? Mga council ba nga dili na tinagsa ang leadership sa simbahan, ang kanapitang pagpanudlo sa simbahan, dili na individual, kung dili pinaagi na sa mga theologians nga na-organized, no, kining gitawag nato mga ecumenical councils, no, muna, no, nga nanudlo sila, dili na tinagsa, kung dili kuan na kanang dinaghana, murang na bag konseho na ba, sabutan na kung unsa itudlo ug unsa tubag sa mga kining gitawag natong mga pangutana, instead nga katong panahon sa church fathers tinagsa ni sila, pero kining sa medieval period na dinaghana, no, niabot na dayon ang panahon sa mga council. Unya ang first council nga natawo mao kining Lateran Council, First Lateran Council. Namugna kini ni Pope Calixtus. Kamulo kang ano, tungod kay do naman goy problema kay ang mga kanabang mga emperor sa Roma, no? At ang natong hidumduman nga ang Roma ni adtong higayuna Kristiyano na. Ang problema kay ang mga emperador manginlabot mapod og kinsa na poy kana bitaw i-appoint nga mga bishops. No, muna nga kini si Pope Calixtus, no, nagpatawag gud siya council, kini First Lateran Council atong 1120 aron nga kana bitaw mahisgot-hisgutan kining problema, ha. Kay ang mga secular kings magbuot-buot man pod mo appoint man pod sila og kining kinsay mga obispo, pero human sa council na desisyonan nga ang Santo Papa gyud baoy ba appoint. And then pag human doon na po laing problema, gipatawag na pod ni kining Pope Innocent II, kay di atong higayuna duda na po yung problema kay tulo daghang kay mga problema na pod, no, kining kabahin na pod sa celibacy, nya outlawed the practice of usury, no, o nya healing the lingering effects of a recent papal schism, no. So nagpatawag na pod kini si Pope Innocent II ug lain na usab nga council, Lateran Council, hangtod nga niabot na po ning problema kung unsaon pag-elect na pod pag-elect ang Santo Papa. No, muna nga nagpatawag na pod og council ang Santo Papa nga mao si Pope Alexander III, gipatawag na pod ang Third Lateran Council, no? O mao na desisyonan na pod nga 2/3 of the majority of the cardinals mao gyud mo pili. Hangtod nga niabot na pod ang panahon nga nagpatawag na pod si Pope Innocent the second primero, no, Pope Innocent the third na pod. O usa sa mga nadesisyonan mao ang pagtulon ang kabahin sa transubstantiation, nga ang bino mahimong dungo ni Kristo, nga ang pan mahimo nga lawas ni Kristo human sa konsentrasyon, no. So dito na, no, munay nahitabo, no. Unya matud palagi na desisyonan pod nga sa maong konseho nga ang kanang usa ka Katoliko Kristiyano mangumpisal gyud at least once a year, no. So ato pagikan sa ang pagpanudlo sa simbahan nga nagagikan kang Kristo ni agi gyud og proseso. Primero pagpanudlo nila kabahin sa kining
Ang pagprimero gyud nga nanudlo si Kristo. Dayong sunod gitudloan niya mga apostoles, and then ang mga apostoles nanudlo, ang gitudloan nila mga apostolic fathers. Dayong sunod ang mga tudloan na pud nila ang mga church fathers, no? And then pag human itong higayuna ni abot na ang medieval period, mga 10th century na pataas, nakahuna-huna sila dili maayo nga magtinagsa. Muna nga ang mga Santo Papa na nagpatawag na og mga konseho, no, mga First Lateran Council, Second Lateran Council, Third Lateran Council. Nganong Lateran man? Kay didto man sa simbahan sa Lateran Cathedral, no? Kana bitong Cathedral of Rome, Lateran man na, no? Kana bitong the Cathedral of Rome, Lateran man na ang tawag ana, no? Kana gitawag nato Basilica de Lateran Basilica, no, mo nang gitawag ana, no, nya kay didto man gyud sa Roma mo nang gitawag ang maong mga konseho og Lateran Council. Abi no hamon na to ha, no, karong ugba mga 16 17 padayon nato ni kay importante kay ni, no, kining teaching authority of the church kan dili wala na iputol-putol. Padayon gana siya unya daghan kaayo sa mga pagtulunan nga ato ang nadawat, dili lamang nga desisyon sa katawo, pero doon na day panahon sa kasaysayan sa simbahan nga ang daghan day ang ni-decide ana mga konseho. Okay? Yan din nilang sa kitakudong ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.